Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo kumo, Ilbert, uy. Katulong magiging mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagkilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! O gano'n ni katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, gwapo lang kagiti magtupad. Purimuti-pun kas daghan. Ngilaan ka pas na mamatay, Ilbert. Kulungo kagyong dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka, Dad, Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban tao niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud haramon, oy! Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. O nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ko. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Pero day ay pala bigat-kat diya tingali mahuga. Kung mahog ko, saw agyapon ko. Ay! Gamay na ka na sa ngay mong gilatayan, Leslie. Dahil hinog dire ka diyon sa dako kayo ay. Ala na nastungod ako sa lini, patungod yun eh. Nagpatungod siya mayo. Uy, day! Si Leslie. Kaputi siyang pa. Kaputi siya pa. Kanindutan ako siya pa. Ayan sayal. Nagsiglabyog-labyog yan sayal. Wala siya magpagabana. Leslie,
Kalain sa kong ibati ni mo dahi, uy. Agay! Usa to? Usa tong igos kong naong? Hinog to nga bayabas na mon. Huwag ka masawa. Nalipat ko dahi. Bayabas ito. Abi na kong paa. Usa naman ang kalakiha, Rosa? Ha? Pirmi naman ang tangway klarong kaon ini, oy. Buwad naman ang naas lamisa. Saom na nako. Kanon. Unsaon man di ay. Maura man ay atong sudan. Nahibaw kagid gadi ko mabuhi, ana, ha? Magluya ko kung pirmi lang buwad atong sudan. Maunay dakong diferensya. Kung niya pa unta si Ramon, lamit tag sudan pirme. Pero kay imo mang gipasakitan, mag-antos kag kaog suwaan ng buwad. Hadi ko kaon na. Ha? Kasakit. Ha? Kasakit akong bukon, Hoy, oy. paminaw. Ikaw maoy mangitag ipakaon ako. Kung di ka gustong biyaan di kang bayhana ka. Jukard. Og nagtuo ka na kumidya ko. Ha? Ilisa di kag batanon, oy. Naidaghan. Ha? Buhi akong tarong. Pakan akong tarong. Bahalag ikay di mo kaon basta ako pakan agad ko. Kung di ka gustong biyaan di ka. Og katong anak ni mong kulukoy, tagiw-tagiw mo to siya. May ragdi kasi makitaan. Makitaan ko gana siya, pat yun ako sa eskulata. Jukard. Day Leslie, kanaog na diha, day. Daghan na kaning hinog nga bayabas nga mong napupo dayo. Kuwang pa na, oy. Dapay daghan. Kalain na nang gibati na ko, eh. Si Day Leslie, wag magtagal siyang sayal nga. Naglabyog-labyog og maayo. Ay! Nalimot ko siya, di ako sa ubos. Makita na kong tanan. Uy, ano ka? Kanaog na, oy! Husto na! Kilala ko sa. Dako kay nga bayabas. Naasa tumoy. Nasalitan magod sa mga dahon. Kayot lang. Uy, day, may kapyot ko ka anang sanga. Hinay, uy! Tanawa. Ang tanawa ang bayabas. Kaya kong kabuton. Ano sa man na? Bantangan na, oh. Kita na kayo. Day, kita na ko. Nakita kita ko bantang kayo, day. Ang bunga sa bayabas. Di na bungas bayabas ko nakita, day. Puwa-puwa man. Busok. Murag bunga santol. Bunga man sa santo nga bayabas. Pinakalikat-katang ko eh. Ikaw may nadaan na diha. Panapo ka ba, oy? Ay, di ba kita bunga santol? Rosa! Kadaog ko na diha. Kay may toyo ko ni mo. Maayo! Oy, Rosa! Uy, kinsa marunong nga maayo. Unya isog kaayo. Rosa! Maayo! Uy. Ngano ba? Maayo man ka ha. Unya nganong isog man kay ka. Kadaog na! May istoryahan ta. Kadaog, Rosa! Oh, ay, nana. Maoy, maudi ni bay atong gingalang Ramon. Kapubri di ay. Murar man ni bayis pati. Pubrihang tawhanat. Bitaw. Mauna dong Albert. Pobre pa ni silas ilaga. Ha? Ni ana ay. Okay. Oh, ay, mambarbara ka mo manggodi ay ni. Unsa may ato? Hain ang imong anak nga kulukoy? Ha? O ngano nangita man mo ni Ramon? Dako siyag sa. Siya may nakaingon nga nagkagubot me. Unsa may yan sa? Sige siyag paduol ni Leslie nga akong anak. Mao nang si Leslie, dili mo sugot nga magpakasal ni Dong Albert. Murag na daot ng utok, natakdan sa iyong anak kakulukoy. Kinsa man sad nas Ilbert? Ako! Ako'y pamanhuno ni Leslie.
Kay kaning iyang mga ginikana ng ilang utang nako gikan still hangtod sa liog. Dong Albert. Bosa, di na mahimong magpaduol og laing lakis Leslie. Pinairan ko na sila. Debe, pag-ausas Ramon, pag-ausa. Ay, pila ka adlaw nang wa mauli si Ramon. Unsa? Unsay wa mauli? Mikagyaw na ang akong anak, pila na kaadlaw. Kung may baw, kung hain siya og naunsa na. Unya nga no wa man sad mauli ang akong iro. Dong Ang Albert. akong iro nga migukod adtong Ramon wa mauli. Ay kung ingnang hangtod karon nagginukdanay pa sila. Gipagukod nimo sa imong iro si Oh! Ramon. Kay musukol siya nako. Ug hangtod ron, wa pa mo balik ang akong dogger man. Si Wa- Dogger di ay. Abo balik ang akong iro! Napatunayang nakakatulong sa karamdaman gaya ng hypertension, rheuma, pagtaas ng bad cholesterol sa dugo, diabetes at marami pang karamdaman. Ang SED Panyawan Capsule mas pinalakas pa sa pamamagitan ng power ng bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. SED Panyawan Capsule with Garlic. Ang garlic ay nakatutulong upang linisin ang ating dugo, panatilihin ang good overall organ functions at magbigay sigla sa ating katawan. Kaya kung kalusugan ang pag-uusapan, dito na tayo sa SED Panyawan na may bawang. SED Panyawan Capsule with Garlic. Tatak SED Marketing. Tatak itong magaling. Kinahanglang mo balik ang akong iro. Kay suod kayo to nako. Kay lunod patay itong mo gwardya nako. Kutom sa musupak sa akong gusto bugnoon din niya. Mao tong gigukod niya sa Ramon kay nagsupak-supak nako. Kun Nang kitsa tingali mo? Rosa. Sa. Kung maon na, posible nga napaakan to sa imong iro ang akong anak. Ang og dili pa akon. Maom yun ang iro, mamaak mang yun ang Rosa. Pero ang ako lang, nga mubalik ang akong iro tungkol kay pinangga ko tong iro Dong, si Leslie ang importante, Dong. Si Leslie, kay usa ka adlaw na hapit nga wa pa mauli in taon sa bay. At tingalig nagkuyog hinuuntog si Ramon. Oo, no? Si Leslie tuod. Basta timan inirusa ha, timan inirusa. Palikaya si Ramon kang Leslie, arway da utang mahitabo niya. Ay, bog ka balaka. Kining kadato na ako di ni tiyaw-tiyaw. Kanang uban akong kwarta sa akong kwarto usahay muaslay sa bintana. Bayran ta mo! Hatagan ta mong daghang kwarta. Basta di lang mo paduol si Ramon sa akong mahal nga sili. Bahala sir. Ako'y bahala sir. Oy. Jukard, do it! Ako'y lubag sa liog ato Ramon. Basta magpaduol na Leslie. Basta hatagil akong kwarta ha. Kinsa man ka? Ako si Jukard. Taan pa ko. Basta salig na ko. Lubago na kong liog ato Ramon. Makita na ko magpaduol ni Leslie pero hay mang kwarta. Ni ay daghando. Kita kan nabagal sa bulsa do. Nagbagal nito sa kwarta. Kwarta ni na. Kana. Taysa ragod Jokard. Taysa, wa ka mangwarta lang, ha? Makahimo ka kagkulata atong kulukoy ni mong anak. O gano'n di man. Mangulata, magani ko hinungdan. Kini pagkahanghatagan kong kwarta. Imo mo ka siyang anak. Hindi ko siya anak, oy. Oh. Anak siya sa unang laki aning Rosa. Oy. Jokard. Mano di Leslie. Katunabdan ko nimong dunay luha kami agas kung aping mo to pagaybaw na kung dili ko tilod ka anak ni Tata Jukard. Gisakitan ka. Magsakit akong kasing-kasing pero kumuhila ka do. Kato kong luha imo nakita. Miagas sa mtong iya. Muna ako plano anhin ako din sa bungtod. Naam ko'y payag. May din niya walang tao. Di ko pirmi mabunog. Ang mapabunog man sad ka. Di makamusukol. Saan ako pagsukon, tabangan ko. Daghang ko yung gusto mong pasakit na ko. Samot ko kabunog. Nagduting ilang pansimbag ng lawas na ko. Pero, dagan lang ko. Ang ipagtisan ako may karoon, dagan. Dili sumbag. Midawat ka ng balangkit na tawgon kag kulokoy.
Ha? Tinuod ba kita nga kulukoy ka, Ramon? Ngano de? Nagdudap de ka. Abi ni mo no. Usanas na kaingon nga tamayon ka. Daog-daogon ka. Kay ikaw, midawat man ka. Maingon anak ka. Sige kag ingon anak. Ayaw pagdawat anak. Ibutang sa imong huna nga tarong ka. Doon na kay buot. Ayaw saki ang sulti sa mga tao nga kulukoy ka. Usba imong kinaiya, Ramon. Ayaw sige katawa bisag way hinungdan. Ay, katawa mo ko kalit. Di mo ko kabantay na nagkatawa na day ko. Pugni. Kapugngan man gud na nimo. Basta mo huna-huna nga dili tinuod nga amaw ka. Huna-huna nga husto kas kabuot aron mausab ang pagtan-aw sa mga tao diha nimo. Tan-aw man kanako. Saman, nakasabot ka sa akong gisulti. Dili ka kulukoy. Muna ibutang permis imong huna-huna. Normal ka nga tao, nakasabot ka. Uy, unsa ka? Leslie. Sigam ko ng mata ni mong mitan-aw na ko. Huy, unsa man natukan ka sa bayabas? Ang santol. Ha? Ang santol. Ramon, pagtarong, uy. Naunsa ka ba? Ramon. Santol, ang santol. Unsa ibuhaton ni mo na ko? Ha? Ramon? Sir Max, mangutana lang ko Sir Max. Dugay na magkagagamit ng city limit na to. Kung sa may kuhan, kalainan niya sa uwan ng mga haplas na nasulayan mo kanina ito. Abi di mo, Mark. Kinaito, God. Ngita ka ni kong haplas. Butik ka. Pili-pili ka na kaya dakang maklase. Tama yung mga yan eh. Usay, mantini lang ko na natural nga haplas. Andon, kausap, niya may panyawal din. Mitsuin ko na ko rin. Bago nida. Sumoy ako gigamit. Uy, nauyon man ko. Mayo man siya. Kaysa uban, lahi na siya ba? Sumoy na itong gamit pirme. Hantod, migwa na sa ning sidlinimin. Suwa na itong panyawan, sidlinimin tapos siya. Suwa akong gisunan. Isus, mas epektibo man din. Ang haplas, daghang ang maayo ni mong klase sa mga kuwan sa inyong lawas. Yung sidlinimin. Muna akong gigamit kay ang iyang balansi ang kahalang o ang iyang kainit. Balansi kay tanan. Balansi ni siya ang kainit o kahalang. Hindi ito kayo. Kumot pag siya. Testingis why ninyo. Mura na kag mangagwa o manghaplas ng mga ay nalang pangagwa kay humot na kadaan. Bakit yung kaya lang? Sulay ninyo. Palitan ninyo kini. Sidli namin. Wow! Ibang klase! Yan ang SED Liniment Oil. Ang SED Panyawan Liniment Oil kaniadto, SED Liniment na karon. Mao ka na ang gigamit ni Sir Max. Nga diin napamatud-an niya ang kaayuhan. Monay ginaingon, basta SED Panyawan products sa SED Marketing, aprobado! And of course, basta tatak SED Marketing, tatakining magaling! Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang Sidlinimin. Haplas nga di kalidad o kasaligan, Sidlinimin kailangan number 1. Epektibong haplas ang Sidlinimin sa sakit sa ulo, pamaol o gastritis, sa sakit sa tiyan, katul-katul sa panit, tikangkang ang lamok sa Sidlinimin. Sidlinimin, gigama sa Sade Pharma. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.